Suot kami niya. Naon. Niya. Naon. Adik sa amin. Aray! Aray, dito. Masakit ka kasi ka. Yota mo kang harap mo. Dito mo ka? Step sabi. Pagpunta piras be. Ah. Inom mo, inom. Kuat oh. Dili man ako. Gitungab na eh. Palayo to. Ito ba? Kali ba? Ito na din. Ma! Mama! Buat dia mo. Bukpa oh. Anong kama niya? Ah, Pataan. hindi ka ani. Abang gusto. Pataan. Ma! Meron na din. Mama! Ang siya patang. Ang. Ma! Dagan ay. Itawa ay ko sa kuan. Helikopter lagi. Tanaw sa helikopter. Ang helikopter na diri oh. Diri kaon. Wala na Israel. Bata tagak. Awa kay matagak ng bisikleta. Tawa, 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 tawa. Kaon na diri. Tawa. Tawa. Ano ya? Sampai
Ikaw magbuwag Israel. Kaon siya. Di na, ako kasi, di mo na milit sundan. Tagaan siya katikati. Sundan. Ano magbuwag? Ang pagbuwan ka ni. Hoy, imo naman tao nagibalik. Palitin ko guys, pinas. Ayaw, ibalik! Ba't ito kuhan ni Raskaw ayos, pinas? Asa tong pes? Ato lang kuhan ka, walang dagol. Kuhan ni kuhan. Pos lang taan ni Big. Oh, miras oh. Miras. Ato ilang kuhan na, ilang ati edit ba? Palit ko guys. Gabi ba? Lamia lagi sa kuntog lagi. Na. Ako ganda. Gauwan man. Oh, nindot Bugnawas kayo. uwan. Nindot. Mati nindot nga uwan. No, bugnaw kayo. Huwag ito kiba ko nagkuhan diri. Ha? Okay ba ito? Pag mata na ko ano. Pinag-uwan dito. Imong Hindi, gibalik. pagkuhan ako kay murag nagtugnaw ko ba? Hmm. Hindi ta kay kong gahapon. Ha? Hindi ta kay kong gahapon. Lami kuntog lagi kay uwan. Ako nagmata na ko to kay nag-uwan. Gusto kay uwan eh. Ako kay kaglampay ko tanan. Ako tawag ko. Ako wabo. Like I can see man na tufu ko kaglaw nan tim. Oh. Ngana bitanan ko. Dilo ko dia ko na usa. Kayo. Kumusta? Pakalay. Pakalay. Ala. Dan, ala. Hindi na unirap. Ay, kanin sudan. Oy! Hindi na sudan, be. Ay, itungap na niya eh. Kana, alam niya, ninduta. Apit naman mahurot. Mo ni ganahan ako. Akong dula kanin unirap. Ay, mo ni ganahan ako, makahurot sa akong gisukad. Anak, nindot na siya, kanang daghan kay mong makaon ba. Mo na nindot. Hindi ako anto. Oh. Dami be. Hoy, hoy, hoy. Thank you for watching be, dali be. Bye. Look, yo, book. Aday. Thank you for watching. Bye.